Oh, dira. Trabaho na po ta mga idol. Tara mga idol, oh, mga idol oh. Trabaho na po ang person. Oh, dira. Mga idol. Nabagnot naman sa aging mga idol. Dire hinglo na ni dire mga idol. Diha rulats na des pikas ara mga idol oh. Oh. Dire mao ni amon sagingan mga idol. Tara, taas kay na, abutas tumoy. Yan apoy gagmay dire mga idol, tara. Oh, subabaw gagmay bagong tinanom na diha. Dire nagdumaga na ni dire, rao, tagas na. Oh, di ba? Ah, karon hagbas ta dire. Hagbas ta dire mga idol. Oh. Ato ni ikuan ang kamera mga idol ha. Wa may mugunit mga idol. Wa na ko madalag stand. Karon hagbas ta dire mga idol. Mga idol, kini bagnot-bagnot gid dire mga idol. Wa may mugunit. Ah. Okay ra. Mga idol. Sura di way mugunit mga idol. Trabaho gyapon ta bisag isa ka kamot lang ang magunit sa kamera mga idol. Yang isa ka kamot mo trabaho. Lihok gyapon ta mga idol. Basta maluoy lang Ginoo tagalan tag may panlawas mga idol. Mulihok gyud ta. Ana ra gyud basta madiskarte gyud sa bukid mga idol, mabuhi jud ka mga idol. Dili lang jud ka mamili diri og trabahoon mga idol. Kung mag-uuma ka, lihok taman sa imong mahimo, kutob sa imong mahimo, lihok lang. Kay puhon-puhon magtagumpay ra ta diri. Ana ra. Oh, pra ani bagnot kayo. Oh. Ato ni hagbasan kay bagnot naman oh kani. Kana mga kaidol kana oh. Bago na siyang tinanom. Na bagnot mga kaidol kay pati madakuan trabahoon mga kaidol unya. Buti kung kanilang atong lihokon, napamantay laing trabaho kay maningabuhi pa man ta, mangwarta man ta kay wala man tay pang-load mga kaidol. Ang ato ang Facebook mga kaidol ug YouTube. Pasmo kung wala tay load, dili man ta ka-upload. O ana ra. Pagbasa na to ni mga kaidol. Pati magnota. Kung kamo mga kaidol, parehas mo na ako farmers, makarelate gid mo ani mga kaidol. Kaya kung farmers manggug ka, bisag unsa ka lisod sa trabahoon mga kaidol, mo trabaho gyud ka bisag init kayo. Pero karon oh, nga pating init ang panahon mga kaidol. Ah, parte na nakong ituma mga kaidol, nasunog nako sa init. So, okay lang, laban gyapon ta. Ana ra na mga kaidol. Dili ta magtinapulan sa bukid kay wala tay makaon kung magtinapulan ta. Mga kaidol oh. Oh. Ato limpyuhan ni atong saging kay para puhon-puhon makaharvest ta ni. Ana ra mga kaidol. O sa akong mga viewers, salamat sa inyong suporta adlaw-adlaw sa kuha mga kaidol. God bless sa inyong tanan. Bye-bye.